Okay, makiksunan, mao kato si Brad Francisco Ingcol ang sakop sa Kingdom of God ni Edmond Pamintawan. Makiksunan, ayag yung gipadayag ron unsa gyoy kamatuoran gyud mo nang katong nakapaminaw bahay na nini ang iyang gi istorya ron kamon lay timbang-timbang makiksunan. Okay, makiksunan, atong ihatag na usab sa usa ka diakono makiksunan, Brad Jojo Roliorata sa Iglesia ni Cristo. Okay, maayong hapon, Brad. Higalang tonight ang atong usa ka maabtik nga angkor nining programang sangka sa katarungan. Patas gyud kayo ang iyang paghatag og oras, paghatag og higayon sa tanang mamumulong dinhi sa ato ang programa. Ug ato sa pangumustahon ang atong mga kaigalaan, kaigsuunan dili man ato kauban sa relihiyon sa ilang tagsatag sa karon kapanimalay sa kabukiran dinhi sa Sambuanga del Norte ug sa mga kasikbit nga lalawigan duol sa ato ang probinsya. Ang akong isgutan karon kining mahitungod sa bulakpit ang puta gamay atong niining ngagi nga mga mamumulong ba mahitungod niining ngalan libog ta ba kay magkalisod na mga liglitok ang ngalan nga dili ato ang termino, dili ato ang lingguwahe nya mo ugi atong ipugos nga wala nato masabti pero di nato malikayan kay mo manginay sila pa lagda sa atong pangrelihiyon. Di po nato maayo nga personalo na lang po ang tao kay muman po na ila ang pagtulunan. Ang atong mabuhat lamang isip yun nga matinudanon yun ka nga ang tinuod yun ang imong pagwali dirita sa pagtulunan og doktrina. Hindi ba sa pagtulunan nga gihawiran sa tao? Ganina, nalingaw ko sa atong higala kaya po gilakpitan ang Iglesia ni Cristo niya. Nalibog lagi ko kay na Catholic faith protector naman eh. Founder pala ini. O wala na ako nilhini kung wala may istorya atong angkor. Nga founder yun ini sa Catholic faith protector. May ipo na lang untaan sa defender. Kaya murag maumaura man na siya nga. Kahulugan na, protector, defender, defensor. Nagpasakop diba? Na ganito anak niya ron, Brad? Nagpasakop na ko niya? Lagi ang paminaw, daghan-daghan na niya. Pero ako ha, amigo, manggit miyan eh. Naman to siya gisgutan din hing Marcos kuno nga. Catholic kuno lagi. Ora ning argumento ha yapon sa mga Catholic faith defender balo gi-recognize baga po gini siya yunan baga po ni sa simbahang Katoliko. Ako di man kumuingon nga ko ani pero walang ta kahibalo gitugutan ba ning iya ang organisasyon nga kini kuno nga sa Marcos 11:17 klaro kuno kaayo ni nga kung sa English kuno ni aw sa yamaning usbuning termino dire nga ang akong balay pagatawag og balay ang puanan alang sa tanang kanasoran ya kining balay church needing, kining alang sa tanang kanasoran, Catholic. Unsa man ang, iyang i-explain po ganina, unsa man ang Catholic, sa Latin ko nun eh. Kaya kanang church, kay English man na. Dapat, ato nilang taon sa English. Mulan tao taan yung mga version nga ilang ipangdala, kung naabag yun eh. Catholic church, kini Marcos 11:17, baka mo magini paborito nila. Pero sa akong paminaw, sa akong pagtuunan ni dili na siya. Nga naman, dili man maong konteksto. Wala man na siya naghisgot sa iglesia. Wala, oy. Naghisgot bagun sa iglesia matay. Tanawan ninyo mga higala, naaman mo'y Biblia sa inyong tagsatag sa kapanimalay. Basahan ninyo ng Marcos 11. Sugdi ninyo basa sa kuan. 15, ilaho sa 17, kung naghisgot pa ng iglesia. Munang, pwede man tang mugamit og versikulo, pero out of context ba? Tanawan ninyo, basahon na. Og miabot sila sa Jerusalem sa pagsulod ni Hesus sa templo, iyang gisugdan sa pagpangabog paingon sa gawas ang mga namaligya og mga og namalit sa sulod sa templo. Tagno na to, doon ay gihisgutan din ring namaligya og namalit sulod sa templo. Giabog ni Hesus. Og ipanglingtuhan niya ang mga lamisa sa mga tigpangilis og mga kwarta. Dito sa templo, gipanglingtuhan niya. Og mga namaligyag sa lapati. Og walay gitugutan niya pag-agi latas sa templo sa pagdalag bisag unsang galamiton. Templo ang giskutan. Sa 17, mo ni ilang paborito. Og sila gitudluan niya nga nag-ingon. Dili ba nag-ingon man ang kasulatan ang akong balay. Tagno na to. Ang iyang balay ang konteksto templo, ang iyang balay. Sa higingon, pagatawgon,
nga balay ang puanan alang sa tanang kanasuran. Tagno na to. Excuse sa atong atosang paminawon. Oh. Ang iyang balay daw taugon og balay ang puanan alang sa tanang kanasuran. Pero unsay giingon? Si Iglesia ba ni? Diyaraw, giingon rin. Apan kinigihimo ninyong langob sa mga tulisan. Tanawa lagi. Wala giingon ni rin simbahan ni. Wala giingon niya. Karon. Kay ato manday ni siyang sabton. Ngamuni ang pangalan sa Iglesia. Taglo na to ha. Muni siya ang pangalan sa Iglesia. Kay gihubad lagi ni itong higala nga Katolik lagi yun eh. O di, karon. Dapat, muuyon ang inyo ang mga parian eh. Ang inyong mga tagasulat. Galing lang, naayon sa kalibro, balo na libog mga kudaghan, mapukukikot, ika-inkwentro ani dito sa internet, sa Facebook. Ang ilang libro nag-ingon, nga kanang Katolik, inbinto na. Inbinto pero nalibog ko ang mga higala na to nga defender maka protector maka pero di man nila dipinsa nila ang pare libro sa ilang pare pagingon ganita Katolik pit fit protector o defender dipinsahan ninyo ang pagtuong Katoliko kay mo manay inyo ang katungdanan unya karon ngayon sinulat sa pare dili man na ninyo dipinsahan ingon na ang inyong pare ingon na sa inyong libro nga kanang Katolik nga term inbinto na ni Ignacio. Wala man miingon ang inyong pare nga kanang Katolik nga gigamit ni Ignacio. Ignacio moy unang migamit, gikuha na niya sa Marcos 11:17. Wala oy. Kani sa nagkalaasa nangaging mga debate, giangko na sa inyong mga banggiitan pud nga mga Katolik faith defender nga wala nang Katolik sa Biblia. Kay wala man na sa Biblia. Wa man ay problema mga higala na mo kay igsuonan nga naminaw. Nganong mangita mig bala ang kasulatan ha? Nganong mangita mi? Dili wala ta miingon nga tanan na lang natong gibuhat atong pangitaon sa Biblia. Kay naa man gyud pero kanang mga unta brad. Kanang mo gamit ag internet ana. Naa ba na sa Biblia? Walay problema na. Di na mo i-question. Pero lang sa atong pag-alagad tanawa unsay giingon ni Timoteo. Apostol Pablo kang Timoteo. Munang mingon sila, bro. Dili imbidensya ng pagkamabasa. Dili ago na. Ay na lang mo paggamit ang Biblia, kundi manday mo magbasa-basa ang Biblia. Now, din is ikaduhang, unang Timoteo 4:3, paminawa. Kugihi ang pagbasa sa kasulatan, ngadto sa kapunungan. Unsa man bilay mo, naamo sa kapunungan, magbinabara na mo. Nga ipabasa man ang kasulatan, munang mangita mi, ug asa mabasa. Wala mimingog litra for litra kay ABCD mo na. Inyo ara man ang termino nga unsaon mangguni atong mga higala nga dili Katoliko nga mangita mag litra for litra. Asa gud mo ka kita ninyong nangita mig litra for litra? Ang amo kanang mabasa ba? Mingog sa brad, naay mabasa masabot pod. Tinuod man alang-alang ug magbasa kag di ka kasabot. Kinahanglang masabot pero kanang gipasabot sa nakasulat dili lang atong kaugalingong pagsabot. Parehaan ang Marcos 11:17. Munang wala may problema ko yung brad, nga nung magamit man mo radyo, brad. Nga wala man na sa Biblia. Oh, nga nung magamit man mo og internet, brad. Kanamang yung inyong pag-alagad, kana atong pag-alagad, nga, muna ako ninyong question, bisan sa mga Catholic faith defender, naamanggun mo yung mga kasaysayan o mga history sa mga pari nga nag-ingon nga, ang matuod ko nung nga iglesia, kinahanglan nga ang iyang pagtulunan, mo'y pagtulunan sa mga apostol. Kung dili ko nun na pagtulunan sa mga apostol, di na tinuod nga, gitukod ni Kristo. Nya, kay sinulat man na sa pari, kinsa may atong tuuan. Pari man na siya, amahan sa pagtuong Katoliko. Di rin na noon ta magtuaring mga anak lang. Sa 60 segundos, Brad John. Ano mga igala kay Iksunan, mas maayo gini, ugtas pa unta kayo kuras niya si Brad John, kay iya magyugungi, ingnan nga sunod Domingo, mas guwapo ni sunod Domingo, ato ning Tokyo gihapon. Kini atong gibuhat karon dili ni ingon nga kuan ha pag magkuanta mag kining susi sa kamaturan ni para gyud mulutaw ang kamaturan ug dili ta kontra dili mi kontra ni Brad John ya wala to higala pud ni si Brad Silbert presidente sa Catholic Faith Defender si Brad Nicolay puro nako ni mga amigo
O pero kung maglantugi man ta sa kuan, kining baruganan o katarungan, tungod na sa atong pagtuo, pero wala ni personalan ha. Dili ni personal. Dili ta moingo nga pungkol. Lahat kay paminawon. Personal sa tao na. Bisan tuo do kuan. O. Daghang kaayong salamat, Brad Donet. O, maayong hapon. Kanatong tanan. Okay, mga kagsunan. Maugato si Brad Jojo Rolio Rata. Usa ka diakono mga kagsunan sa Iglesia ni Kristo. Okay, mga kagsunan. Dagkadaghan pa kita mga bisita o kauban nondre. Ang musulod ng mamahayag sa kamaturan mga kagsunan. Usa ka yano, aktibo, mantigo, Silbert Veritas Dunduyano. Ang kadalas kahayag sa pagtuong katoliko. Salamat, Brad Donet. Maayong hapon sa tanan, maayong adlaw sa Ginoo. Okay, na sa di pa ko mo sugod, no? 10 minutos. Okay. Mohangyo lang ko sa mga kauban nato diri, no? Okay, to be fair po ba, no? Nga kung nagali mag-istorya diri, di lang kita magsaba-saba, no? Sa kining pikas ba, parang dili ma-bother po, dili matandog po ang istorya ba. Kay mo respeto po da, no? Although, kauban mo ni Brad yun, pero ako pong nabantayan yun nga, ako gani mag-istorya, o ngayon magsaba-saba, murag mawala po ko sa passing, muna mo, hangyo lang yun ko sa matag ni Adire, na kung kinsya mag-istorya, maghilom yun, tanan, no? O kamuna po may istorya, di, kamuna po yung may istorya. So, ana lang. So, sugan ako, no? O isgot sa ko atong ngalan po, kay gisigutan man ni ganina sa akong higala nga Iglesia ni Kristo. Kay parehas man mi po sa Iglesia ni Kristo nga okay ra nga kanangalan hubaron, no? Yeshua, alimo, Jesu Kristo. Okay ra na, no? Translation. Kay dili man supak sa Biblia ng translation. Kay kung supak pa na, dili yung tatamo gamit aning Biblia ang Bisaya. Kanang moingon sila nga giilisan ang ngalan. Dili man na ilis. Gitranslate lang para sa nang mayong gag. Kanang Peter. Oh, translation na in English. Niya, ang Aramay ko gud ana pagkalitok ni Jesus Christ sa Biblia, kepa. O na, okay pa. Dayon gihubad si Grego leg Petros. Niya mayong ni gag iuso bangalan. Gihubad lang. So kana may yung gagyasuha or unsaon pa nimo na maghihuba ba o sa imong term ana ang importante unsa tukbang ana diunsa nato na pagtranslate kay kung dili maghubad-hubad eh, panglaksio na lang nato ning atong mga hubad diri anang Santiago adili man Santiago dito sa Grego So mo ni hagit porque tong magwali po sa buntag makadungog bugo ana katong may stick to po kog termino. Na may yung kinahanglan yun, kinanggat iluhim yung gano, o may supak iluhim. Pero kung hubaron na ito ng God, wala man po nagidili, no? So kanak lang, no, mag-isigot tao ngalan. Then, kalendaryo. Kining kalendaryo po, murag i-reject ang atong kalendaryong bago. Na wala siguro kahibalo ng mga Hudiyo kay panguna-huna. Nga katungdaang kasabutan, gitapos ni Kristo sa krus. So, unsa ilang mga practices, unsa ilang nabatasan, para saan ang ilang mga kasaulugan, unsa diya, mga pista nilang karaan, isguta na ni Pablo nga, gitapos lagi na ni Kristo sa cross. Kailandong na, dili pa na hingpit, gipaabot ang katumanan, ang bagong kasabutan. Sa bagong kasabutan, klaro kaayo ng pagtulunan ni Kristo, mahitungon sa iyang authority to bind and loose. Nga, pwede siya mag-usab-usab mga lagda. Kana lang igpapahulay, iusaba na niya ang pag-obserba na. Kaysa karaan, di mga ikakahaling, ikakabiya as balay, o gadlong igpapahulay. Pero pag-abot ni Kristo, agi iyan ang authority niya, binding and losing, pagdili o pagtugot, dili takaingon kung usbo niya, violation of the law. Siya itag-iyas balaod. So, bisan pag-usbo na niya, dili na violation. Kay Lord of the Sabbath man siya. Siya may magbuot, unsay buhaton sa Sabbath. Kunya ka ng gahubar ba? Yan ang gihatag si ang simbahan. Pedro pagali unang gilit, iyang giingnan anak. Pedro, si, ihatag ko kanimo ang mga yawi sa iging herian sa langit. Ang imong idili, drisyuta, idili na ko sa langit. Ang imong itugot, itugot niya. Kay dili man po kasi Pedro ay magdumala naman si kauban mga apostol mo nang gisubli ng gahuma collectively sa Mateo 18-18. So, murag Supreme Court ba? Nga na ay Chief Justice, dahil na yung mga justices magtigom na mo nang itawag na ito
hugpong sa mga magtutudlo, magisterium sa atong terminong gigamit. Hugpong sa mga magtutudlo. So, mauna nga, pwede sila mag-create. Mabit ang atong mga pistarons katuliko, bag-or na po. Kay, doon na may katumanan tong daan. Kristo naman ta. Ang katumanan sa balaod si Kristo man. So, kung gitahasan niya iyang iglesia, haligig sukaranan sa kamatuoran, gitagaan niya gahom sa pagdili og pagtugot, Mateo 18:18. So, kanang paghimo sa simbahang katuliko o bagong kalendaryo, approve na sa langit. Because anang authority sa simbahan, pagdili og pagtugot mo nang mugamit anang atong, kung saan na atong kalendaryo ron? Tawag ana? Gregorian calendar? Kay bag-ohon lagi, New Covenant. Gibasa ni John Ryan sa among programa sa CFD, sa Jeremias 31:30-32. Ang bagong kasabutan, lahi. Lahi ha, timani ha? Dili, parihas. Sa daang kasabutan mo na, kanaan mo mga pista po doon bago. Kaya approve mo na sa langit. Tungod anang authority, binding and losing. So, muna ang among ikatubag. Muna gani nga, kung mag-iskot o mga adlaw-adlaw, kanang muingon sila nga, ang timaan ko noon ng 7th day, katawhan sa Diyos, tinood mo na. Pero sa atong panahon ron, new era, gamit gali po nga term sa Iglesia ni Kristo, sa ilang eskwelahan, new era, galit, sa atong new era ron, lahit naman atong first day of work, pwede lagi magbago sa bagong kasabutan. Dili naman tong unang adlaw simana nga Domingo, Lunes naman. So Lunes to, musugudugyap. So, isa may ikapito. Domingo, sa itong panahon. O ito sa Katikisem, CCC 1166, ang new seventh day is the Lord's Day, Sunday. The fulfillment of the Sabbath. So, maingon ko ka, ang mga seventh day Adventist, dili na tinuod seventh day Adventist. Sixth day Adventist. Kaya kung usugod tag Lunes, ikaunong pa ng Sabado. Di ba? Nikolai. Okay. So, ato ta sa gisgutan ni Brother. Okay. Ngamay na lang, 3 minutos, 4 minutos. Kuha na lang. Katong Marcos 11:17, no, guys, kuta ni Brad Jojo. Wala man may magtudlo sa katoliko nga ang literal interpretation ana. Building yod. House of worship, kay templo man na. Pero sa Catholic exegesis god ana, kanang mayong kagbalay, double meaning na. House of worship, temple, o iglesia. No? Muna itong tubag sa iya. Sa exegesis ana sa katoliko, prophetic na. Dili lang kay templo ang ipasabot. Ano? Although, templo, kay ilang mga ipanamastamasan, gihimo nilang mulag merkado, kikoreksyonan silang Kristo, ayaw tahuran ninyo ng templo. Ayaw mo paghuga-huga niya. Ha? Ayaw mo paghimuan ninyong murag balay sa kanang kriminal o taguanan sa kawatan. Pero ang kanang fulfillment gud ana nga gipasabot ana dili mo na building lang katauhan man kay unsaon man ang building kung way katauhan di ba tanawa sa unang Timoteo 3:15 di ba ang iglesia katauhan gitawag og balay sa Dios. So sa Catholic exegesis double meaning na prophetic gani na makasiguro kung iglesia ang gitumbok ana nga fulfillment di lang kay building ano man kay tanawa balay sa pag-ampo og alang sa tanang katauhan o tanang nasod. Wala man ang magtumbok sa Judaism. Kaya katong Judaism exclusive for the Jews man to, not for all man to. No, di ba? Katong Judaism, so dili na nagtumbok lang sa Judaism, katong ilang temple. Kaya ang katumanan ana, kanamang alang sa tanang kanasuran, nasa man na natuman ni Kristo man sa New Covenant, ang Iglesia man na. Di ba? Ang balay, haligi o sukaranan sa kamatuoran, mao ang iglesia, unang Timoteo 3:15. So diha, gibase na mo nang dili sayop si Obispo Ignacio, nga iyang giimbinto na, kung siya manggali mo yung nag-imbinto, anang termino nga Catholic. Dili mo na dautan, dili man tanang imbinto sa tao, supak sa Biblia. Piniding radyo, imbinto man sa tao, supak ka sa Biblia. Diba? Sa iga imbinto sa pulong. Kanalang, kanang termino nga God, nga in English, imbinto man sa tao. Kay Elohim man tong sa kuan sa Hebrew. Oya dautan na dili tanang imbinto sa tao dautan. Pero ang iglesia gyud si Kristo may gatukod. Kana arang terminology nga Catholic tingali, siya ako dili man gyud ko mo objectively nga siya may ga imbinto ana. Kay sa sulat niya
Wala man maingon si Ignacio nga siya may ga-invento ana. Speculation na ni Edward Taylor. Kaya nakita man ko niya, pagbasa niya sa sulat na ni Ignacio, munang nakaingon siya, si Ignacio may ga-invento ana. Speculation. Kaysa iya mang sulat unang nakita na, unya ka ng speculation, may mong correct, may mong pong dili, di ba? Oh. So, granting siya may nag-invento, pero ang termino rin ang ginbinto, dili ang iglesia. So, mauna nga, katumanan lang ang gibuhat ni Ignacio, nga gitawag niya Catholic, giinbinto niya ng ngalana, para matuman tong gipasabot ni Kristo nga ang iglesia, ubalay, ni niya, para sa tibuo kalibutan, Catholic Universal. Nababang ko'y panahon, Brother Ritor? Kuwan, 60 segundos, Brad. Dagan pa unta, agad. Gitudlo sa ministro. Di man kumutuutan ang gitudlo sa ministro sa iglesia, gibase sa Biblia. No, di kumutuwa na. Ngayon sila, kinahanglan, gitudlo ko no, sa ministro nila, naagi ko sa Biblia. Pe, mangutan na ta. Asa man gitudlo sa mga apostol nga katumanan anang pinadayag si Tidustre, si Felix Manalo na. Oh, hira na, 1914 rin na, ni tumaw na kaklasiya sa interpretation. Nawa lang ko igong panahon, hindi lang ko tama, dagang salamat. Maayong emosyon ko gamay, masilo ako. Maayong hapon sa tanan. Okay, mga kiksunan, mao kato si Brad Silbert, Beritas Don Duyano, Yano Aktibo Mandigo. Muna igingon mga kiksunan nga dili mohrot ang mga bahanding tinipigan ni ining basahon nga karon atong gihuptan. Og sa gibasa ta kini na himong buhi, nagpakita sa bag-ong mga bahandi. Okay, mga kaigsunan, ato. O niya sa Isaiah 22:21-22, ang nagkupot si Yahweh, Taugon og Amahan. Papa, sa Italiano. So mao nga si Pedro nga nagkupot si Yahweh, takos gayon nga Taugon og Balaang Amahan. Because ang buhat ni Kristo is to establish the Davidic, New Davidic Kingdom. So din hira tataman mga igsoon o gatong ihatag ni Brother Brad. Okay, Brad Silver. Salamat. Indot kayo, Brad John Ryan, na kadumdum din ko pag-ingon ni mo ba nga kanang tinugyanan si Yahweh, Father, din sa kinatsila, manano, Papa. Dayon sa lagda sa kanawang paghatag o distinction kay daghan mang Papa, munang kung wa ko malimot sa ika-unong ba ito, ika-lima ba ito nga siglo, na namugna ng di, kanang pinasahi, yun ba? Pero padre ragyapon, pero nagtumbok sa posisyon o katungdanan ni Pedro, gipalahi kay chief man, tinugyanan si Yahweh, gani masabot na ito, vicar of Jesus Christ, tungod kay ang trabaho ni Jesus Christ sa iyang pagka-visible head, iyang gipatrabaho ni Pedro, itong taliabot na yun ang iyang pagsaka sa langit. Itong ang mga karnero ni Kristo, iyang giingnan si Pedro, ikaw na yung dumalaan eh. So ang iyang pagka-shepherd, sheep yun. No? Di ba? So nindot kayo mo nang para mapalahi ang iyang pagkapapa, mo nang ang atong simbahan nag-inbinto, di lang tamsupa ka ng pulong inbinto, di man daotan, naghan mang mga butang giinbinto nga maayo, tama aning radyo, binto manig tao, pero dili ni supak sa Biblia. Kung kana pong pag-inbinto anang pulong Pope, pinasahi nga termino para sa Papa sa Roma, katungdanan ni Pedro, mao na siyang kinanglan ato ng dawaton, o nahinumdum ko kanang posisyon ni Pedro, himuon na ito, murag paralel na siya o kasamahan ba sa kantong pulong gani ang giingon nga ilang gisalikway ang bato nga nahimo hinoong labing importanteng bato. Ang akong pamalandong gudana ba nga dili dapat magyud isalikway nato si Kristo. Kasi siya gud may pangulo. Siya may last messenger of God, no? Hebrews 1:1-2. Niya, yeah, ang simbolo ana sa pagka ligon, anak sa Diyos, muna bato. Unya, among sa 12 ka apostol, si Pedro gimay gi-espesyal niya.
nga sa ato pa, giparehas niya nga bato. Pero atong tagaag distinction, di ko kalimot ani maayo kaya ni nalipay kay ko ani pag-discuss ni Mator ni ato pa sa Bible study na to. Atong i, ako lang i-flash sa taman sa kumadumduman. Back 1980s? Oo. Nga, mayong kay kag-iglesia, iglesia, but na hunaon, ipanaginis o sa kalawas, ang lawas na ay ulo, na ay kamot, ay unana. Unya, kay lawas man ta ni Kristo, so bato, bato man ta actually tanan mga Kristiyanos. Unya, lay itong bato nga sakop lang sa mga apostol, itong mga head ba? Oo. Sakop ni Jesus Christ di as pagdumala. Managitawag na ito katong isgutan sa Episodos 20, mga foundation na mga apostol. Niya, diha sa foundation, siyempre na ay chief yun. Pero Supreme Court galing na may chief, mga justices na ay chief. Ang gipili ni Kristo nga chief sa foundation, si Pedro, klaro mag yun na, katong keys of the kingdom. Nindot kayo itong mga teksto gihatag ni mo, John Ryan. So, ingon na ni, og miingon ta nga bato nga diha sa pagka, ulo, kay kita lawas rabanta, makaingon tang maunang ligon yun ang iglesia kay ang bato ani nga nagpaligon, mauman si Jesus Christ yung pagkabato, nga lang nag-cornerstone. Diin, ang foundation ani, si Pedro. Then, dala na rin tong ubang mga apostol. So, ligon yun. Dili mo na i-separate. So, bali, si Kristo rito ang nagpailawom nga nagpaligon, parang maligon yun si Pedro. Dayon, foundation ana, naana diha ang mga apostol uban kauban ni Pedro, pero siya yun mo'y chip. Nga nung chip kay, siya rin may gitugyanan sa mga Yahweh sa gingharian sa langit. So, kung muadto ta sa giingon nga, ilang gisalik ko ang bato nga but pasabot si Kristo nga na himo nung labing importante. Nga nung importante? Kaya diha kung sa panaghiusa, dapat dili na to isalik ko ng leader nga gipili sa Diyos o pangulo nga gipili sa Diyos. Kaya kung maghimo tagkaugalingong leader, mababahin-bahin kita. No. So, akong nakita kung sa Biblia nga, ang next in command ni Jesus Christ o Prime Minister o katong sa Isaiah gani mo yung moment do'y parallel no nga sa Isaiah 22 20 hangtod 23 nga ang tugyanan si Yahweh tawag og amahan so signifying yun nga chief amahan god so si Pedro may gitugyanan ana ni Kristo diri sa New Covenant so, siya mo'y Prime Minister unya kung importante si Jesus Christ, dili na to po ignorant nga, dili importante itong iyang gipili nga second in command niya, iyang baykar. Oh, so ang posisyon ni Pedro, labing importante kung gusto tagpanaghiusa. Ang nahitabo sa atong panahon doon, gikumpintin siyaan kanang posisyon ni Pedro. Kay, nga naman, daghan mang pangulo ron nga gipili sa ubang religion. No, si Felix Manalo sa Iglesia ni Cristo. Si Ellen White sa Sobrista. Si Apollo Kibuloy katong nasa Davao, amigo sa atong presidente. Sa atong mga higalang piniling nasod si katong ilang amahan. No, ato manggitahod sila. No, pero kung diri ka sa Biblia, dili man gano'y mga tawhana ang ipili ni Kristo, si Pedro man. So kung gusto tagpanaghiusa, dili na lang unta na to kompetensyaan ng opisina ha, katong danana nga si Kristo yun mismo may gahimo, sa diri pa siya. O, kanang tinugyanan si Yahweh. So kung ato lang untang gisunod na nga katong danana, dili yun na mabahin. O, na'y labing importante, nahimong labing importante ng posisyon ni Pedro. Kay sigkan, in command man na ni Jesus Christ. So, ingon na na, no, nga, si Jesus Christ, gili, man tama ingon nga, foundation si Jesus Christ, pero cornerstone siya. Ang mga foundation, uban, mo na ni mga apostol,
dayon ang chief pod kay siya may si Pedro magigihimong chief kay siya may gitugiran si Yahweh mo nang muhangad yuta. Pero wa na mag nahinom doon lang po ko sa ka iglesia ni Kristo na ingon siya nga Pedro pangulo unya Kristo pangulo po rin naduha na day na no dili at kinahanglan makahibaluta mo unsay kalainan ana wala mawala ang pagkapangulo ni Jesus Christ pero ikaya man siya paingon sa langit so dili na makita ang iyang pagkapangulo unya dirigod sa kalibutan dili mo sugot ang Ginoo nga wala mangulo nga makita. Oh, so, kay Balus Kristo, ana nga, inig, sakan ako sa langit, wala na yung makita ang Pangulo. Oh, visible ba? Mutong dibati si Bugal, importante kaya na. So, piliyon ako si Pedro. Klaro man to sa Juan 21:15-17, nga ang mga karnero tanan ni Kristo dito niya gibili ni Pedro. So, trabaho mo na ni Kristo. Anong pagka-visible head? So, among the apostles, chief yun si Peter. So kay chief siya, so kinahanglan mamalandong kitang na ng laminaw ron, no? Munang nabahin ta kay i-ignore man na to ng posisyon ni Pedro. Oh, di ba kanang posisyon sa presidente, dili mo nabisan kinsa may kuha na proseso man na. Posisyon sa chief justice, proseso na, dili na pwede, ako na po yung chief justice, dili, proseso na. So, importante kanang listahan sa gikan ni Peter. Katoliko rin makahatag, ana, nasa list of popes na indot kaya na sa Wikipedia, no, sa internet, klaro kayo, ana. So, dali lang sa kutaman, kay napay idugang po si at, ah, by the way, ako na lang ni ipapas, attorney, hining mahitungod sa infallibility po kay gamay lang. Kay, sayon-sayon na rin nilag, ingon ba nga, ah, sayop, santo papa, sayop, simbahan. So, ang gong pagkasayop, ana, nga si Pablo nag-ingon nga ang simbahan o iglesia haligi og sukaranan sa kamatuoran. Nga nung haligi og sukaranan sa kamatuoran, kay Holy Spirit ang gagiya, ana. Yaman yun sila, ah, di kasala, ah, makasala. Personally, katong giingon ni mo ganun na atorne sa balay pa ko na binaw. Oh, personally, masayo, pero kung naay Espiritu Santo mo giya, samaan ng ilang gisulat rin sa Biblia, ilis lang masayop, ana. So, officially, huwag maingon nga kanang ilang gitudlo, giya sa Espiritu, dilis lang masayop. Muna sa 1 Timoteo 3:15, about faith and morals, sa tinuhuan ng galidis lang masayop diha. Pero pwede sila kasala, kay personal mo na nila. Pwede po sila katudlog personal nga masayop. Pero, sa official teaching, dili, kay gani, niingon si Kristo sa Lucas 10:16, ang naminaw ninyo, samarang naminaw nako. O, di ba? Kung masayop ang simbahan, apil na ang leader ha, ipili niya, officially, dili kasaligan, di ay. O niya, dili kasaligan itong giingon ni Paul nga haligig sukaranan sa kamatuoran. No? Then, katapusan, sinilogic na lang ni, no, reasoning. Pasugo magasin sa Iglesia ni Kristo, March-April 1992, page 22. Kung ato ning analyzon ba, giingon, the Church of Christ during the time of the Apostles became the Catholic Church of the Bishops in the 2nd century. Saan na, Lord? Ang Iglesia kuno ni Kristo, panahon sa mga Apostoles, nahimong Catholic Church sa mga obispo sa ikaduhang siglo. So pa ang nipadayon, gitawag nagkatoliko, kay para nila nawala naman ko ng pagkatinood. So, they're admitting nga, kinindi ang Catholic Church, mao ni ang Iglesia ni Kristo. Pero nalahi na lang ang iyang murag description ba? Oh? So, makaingon ta kay, mao man ni ang Iglesia ni Kristo nga nahimong Katoliko, therefore, mao ni ang giingon ni Pablo sa 1 Timoteo 3:15 nga haligi og sukaranan sa kamatuoran. Oh. Dayon kay gipili man niya to si Pedro nga mahimong leader kinugyanan si Yahweh. So ang successor pud ani iyon na pud kay ang katungdanan mabakanti do na may mupuli. Buhat 1:20. Sumunod ang ako mosalig yung ko sa authority sa mga santo papa. Kay mao man gyud na ang authority ni Pedro. Di ba? Si
Felix Manalo manggaling pagkamatay gipulihan ni Iranyo. Dahil pagkamatay ni Iranyo, ang anak na po si Eduardo, niya musalig ka ng mga tawhana. Nga, wa may mabasa sa Biblia nga kanang posisyon sa executive minister, gitukod na ni Kristo. Gihimo na ni Kristo. Ang gihimo ni Kristo, katumang posisyon ni Peter. Mamalandong dana mga tinahod nga tigpaminaw. Akong ihatag balik ni Attorney Abbas. Okay, Brother Selbert, no? Then, ayan ako ibalik ni Attorney, no? Doon ato idugang po nga. Sumala sa history, no, pinagi sa Information World Almanac, page 296, year 1968. Nagaingon din nga si San Pedro, taga Bitsaida sa Galilea, mao ang prinsipe sa mga apostoles. Siya mao ang unang papa. Sa sinugdanan, nakapuyo siya sa Antioquia, ug unya nakapuyo sa Roma sulod sa 25 ka tuig. Diin siya sakita ug patya sa tuig 64. Ug ang misunod kaniya mao si Linus. Mao na nga doon nagkasaysayan, no? Kanig yung pagdawat sa kasaysayan, naaram agad ang pagdawat o ang dili pagdawat. Pero history is history. Recorded yun na siya. Mubasa mga itang history ni Dr. Jose Rizal, no? Kanang mga libro nga Philippine History and the Government sa ito ang nasod, usapan ng history nga mag-isgot na kabahin sa kamatuoran sa simbahan, no? O kani muna nga si San Pedro, una gayod nga Santo Papa. Una, muna nga atog yung dawato ni siya, mga